Usa ka tricycle driver sa General Santos City ang gidayg human nagahatag og libreng candy alang sa iyang mga pasahero. Sumala niya paagi niya kini aron ipaambit sab sa uban ang iyang blessings. Ato siyang ilaylahon sa report ni Abby Caballero. Meet Matthew Gayaranala, ang 26 years old nga tricycle driver sa General Santos City. Apan dili lang paghatod sa mga pasahero ang iyang ginahimo, kundili paghatod sab og kalipay kanila. Nag-viral si Matthew ning bag-o lang kay matag pamasada niya duna siya'y dala nga candies alang sa iyang mga pasahero. Apan dili lang basta libreng candy, duna sa Bible verse nga kakuhaan og inspirasyon. Busa gikalipay gayud kini sa iyang mga pasahero sama ni Rodrigo. Talagsa lang daw ang ginahimo ni Matthew. Tuloy, minsan lang yung mga ganyan yung mga driver na bibigay ng gift na katulad ng mga kindi sa mga pasahero. Napapasalamat niya kahit paano. Kahit kindi, okay na sa akin, kahit kindi, masaya na ako Kapinduha ka bulan na daw kining ginahimo ni Matthew. Malipay ko ma'am kay na ay naga kanang pag pag sakay nila sa tricycle. Masya mo sigay lang matabol, naalagi prekindi. Matud niya ang usa ka pack nga candy anaa sa 45 pesos nga sagad mahurot isa o duha ka adlaw. Paigo lang daw ang iyang income alang sa iyang pamilya. Apan, pamaagi daw niya kini aron i-share sa uban ang iyang blessings. Dagan nagaingon nga, ano naman ni kanang upat 5 naman ni mahal. Ano man gud ma'am sa ako ma'am kinasing-kasing ma'am ba na. Lami kayo ma'am nga muhatag gud ma'am nga bisan sa gamay nga butang ma'am na muka palipay sila ha, dagi-bless man gud ko sa Ginoo ma'am. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.